Mga kapobre, maayong hapon. Wa gid ta ka upload gahapon mga kapobre kay kaning nangayo gyud budget na ang akong mata mga kapobre ba. Ni manigarisita ron mga kapobre oh. Ating mahala mga kapobre. Na mao na siya mga kapobre. Nang di yun sa tanang panahon mga kapobre ba nga okay atong lawas mga kapobre ba. May panahon gyud nga mubigay atong lawas mga kapobre, mao na ni siya mga kapobre oh. Kani lang siya daan mga kapobre oh, gikan ni siya sa laing nasod porting mahala ni siya. Muni siya ibutang sa mata. Oh, tanawa mga kapobre oh. Mahala ni siya mga kapobre oh. Hanggang dito lang muna ako mga kapobre, maayong hapon sa tanan.